Sige, atong ihinganlan kung kinsa katong naa. Kay ang importante mo mention na to din katong naa. Kay kung sa pinili ay pa na, mo na ginatawag mga igyala nga name recall. Importante, madungog kanunay sa dalunggan sa katawhang butante ang mga pangalan o niya ilahang mahinumduman. Kay nasigi nilag balik-balik madunggan sa radyo ang pangalan kanang pangalana. That's what we call name recall. So, ang atong i-mention katulang na, ina nato na apil-apilo ng mga walay. Para mabaon na sa limot ng uban diha nga kapayason. Kapayason. Sige. May mga kapayason diha, mga board member, murag dili public official ba? Mahadlok isgutan sa radyo. Pagkakapayason ay porbida. Tanawan ako ng mga dagko ng mga politiko, ikan sa gobernador, congressman, mga senador, hantod sa presidente. Okay lang og mesgutan kay kabalo sila, public official sila. Pwede silang bantayan sa katawhan labi na sa mga media. Tanawa na si Governor Cagas naputos og atake. Sa minitabo, didma daog gihapon. House President Duterte naputos og atake. Pagpandaot, samot magkasikat. Governor Cagas sige balik-balik og atake ni Bing. Name recall permis Governor Cagas, daog permis. Ay, isa ka board member diha nga wa pa gani atakiha. Kapayason kayo, masuko. Ipangutana lang, masuko. Unsa man ay naog diha ay? O kamaanad. Kinsa daw na kay atong tanggalon, may buntag ni mo din ha, kuan. Bayroel Imbaga Kuhido. Sige, ato ning taktakon na Bayroel, ato ning taktakon kay para mainluan na din na, oy. Puya po na nang. Ay, nako. Masuko pangutanon. Kanang board member nga kapayason, itaktak na to na. Kaya nagsulti ng mga dagko ng mga politiko nga buntag udto hapon gabi binatikos dauton og tama sa ginhawa. Siya wagay daotag ipangutana lang gani, wa na may mutang, wa katulog. Nagtuo siguro siya pribadong tao siya ba? Board member ka oy, gipili ka sa mga tao, public official ka. Pahinumduman ta ka,